Ganar belang gamay. May penadador wala ba misudan? Matay. Makakuha lang kong dagang langgam. Makasuwa ko. Libre sudan. Matay no? Ay pag magkuha akong tirador semua. Matay na yun. Dah. Kumigo eh. Uy, bay! Dili lagi, bay! Oh, si Toyo bay. Uy, padul na Ricky. Naku ito isa mo ha. Importante gini. Sige, wata ko dia, wata ko. Si Toyo bay. Matay bay, dako kay kung tuyo si mo bay. Kanang wa mo gigil sudan ron bay niya. Gusto unta ko mirador bay, no? Nagdahan kay kong tirador bay. Insa man bay, mukuyo ka mirador bay. Kay nah, ako rin sinaligan ito semua. Inigo kay kong kanang kwan, bisag tamsi. Gamay kay bay, igo ka pa bay. Nah, makakuyo kang gabay. Nagi kay panudan. Sure kayo? Sugo gi padali-dali ba kung mama paghakot og kahoy bay. Nausa sa bay kanara bang dagkan gyud kay nabuang ang tirador bay. Kana makatagna na ba? Ngana ba? Matay bay. Sa dugay na tong panahon nga nabuang bay karon pag amadlok. Ang kuyaw ana bay ug mabalik tas normal. Bay. Eh, kahoy si mama nagluto ra ba to dito sudan ra ba? Nga wata lang ko diri ha. Pungkulan din wata ko. Magkuha ako sa niya to ng kahoy. Bay, pagdali adto ha. Kay gutom na biya ko. Sus, kamay king tirador ni mo bay. Sige ko una mo kuha bay. Natambok na ba kay kagunod? Suko na sa uyok. A few moments later. Matay gani ka harap kong paabot diri wa manggid akong amigo. Nah. Dugay kini si maabot niya. Manglupad lang ni langgam ron. Ikaw gid akong waon amigo ha ka. Nah, sudano gid ya. Matay bay gani hari ko paabot mo lay. Tara bay. Nya, asam ta dapat ni tirador. Sus, may lain pa ba? Adtos dagong kahoy kidagko kay langgam dito. Di ka masayop sa imong pagtirador kay usa ka tira, 5 ka buk matagak. Sabi ba? But-buto na gyud imong buanga kay. Nagingon ra ba sa kong lolo nga tawaan kay nang mga dagkong kahoy. Tawaan ikar may ingon sa dugay na to nabuang karon pagka may bulok. Nah, Ta. di kasi ko langgam ako na may sinaligan na ba sa among baryo. Gilis ako ba eh. Kaya nga ito lagi kon. Ingon ba rin mama nga di ipakon akong flawless nga naong. Matay, Crashes noon ko noon. nataptan pag kanaw nga bay nataptan nag kanang katul-katul bay. Kojik ra ba akong gamit bay? Ang naong ni mo daan day katul-katul na daan day. Di na lagi namtaptan bay. Ako lang ka ako gamit kojik kadi din mo. Ampingan di ay. Hamis ra ba kay ni? Daw ni gini kong gamit bay. So, uy. Madlok man ka. Naitaw. Limpo ko malibo. Wagi kay balibo. Iki una kay adlok ko. Iki una pangutan alid to. Saan naman ron ako mga binugbig? Ida lagi mitas. Pangutan nanti ko makikadlok kan kinam. Sis, nadlok ka to? Mura may nag-glow up. Lagi ba? Glow up. Basta na Ano? Vaseline na. Iki Ako pangutan. lagi. Sis. Naon sa.
Pisting, ano iman itong gikusog pagdapok? Kipaw gahapon pa nagitupok. Tupok. Nagdana lagi na bay. Pwede mga tanan, oy. Uy, ingon ka, ako yung papangutan ron. Yang anong ikaw may ngutan na? Ay sa, lights camera action, ibalik sa... Sige. Oy, Noy! Pwede mo ngutan na, Noy? Uy, mga dong. Sa may inyong mga pangutan. Asa dapat ang daghang langgam diri ni? Kay kanay garabon kayo, hingigo ko na kayo ni. Oo, oy. Dong, daghan magiging mga langgam maray. Pero, dong, pag hinahinay lang mo kay, basing makaikaw mo sa akong mga Pinoy. Binahe. Sige na, ari sa minay. Salamat kaniya. Di lagi mi magdugay kay dali mi gutom na kayo ganira mi tiktoyok dili wag mi kitag langgam. Ha? Nam ni akong amigo nga. Wa pa mi kay guglanggam kanay wa nabuha. Sakit ba tapos kung oo? Wa tiguwa. Asa doon tiguang din diri niya? Kita pa din. Padayon na nga. Umigo, umigo. Oh, no, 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 no. Really, nigga? Surabay, surabay, sukarabay. Sukarap. Bigyan na. Patay ba? Di mo nalanggam. Katulong bilis tiguang eh. Tingnan bitat ka di lang taman ni Rado. Bahala ka ba yan? Run. 1 hour later. Anong kailangan kong gawin? What's up mga ka-Jenso? Basta mga Jenso. So, welcome to a new vlog from Jenso TV. Don't forget to like, share, and subscribe. So, it's time to shout out now. Shout out tayo kay Saiki Sinahuno. Shout out tayo kay El Tiger. Oh, Saiki Sinahuno niya. Shout out kay El Tiger. Shout out kay Gilmar Ilustrisimo. Shout out kay Jib Olivar. Sa uban na taga Diwanon. Oh! Shoutout ko kang Imaros Bautri Espino, Katia Extremos, Marco Calvo bro, Marisa Castillote, shoutout ko kang Rodelco Montermoso, shoutout kay January Mahinay, shoutout kang Sandy April Mahinay, shoutout kang Aldrin Lareba, o shoutout ko kang Chona Iking Lareba. Shout out ko kay Jamaica Abilia and kay Hayasan Kilong-Kilong and kay Evelyn Crisostomo. Shoutout dahil kang Gio Maos Olivar, nasa Taiwan. Shoutout nga pala kay Donnie Carlos, Mark Janel Buena, kay Andren, LL Escarlan, then bagit And kay Kat De Leon. Dora G Channel ay shoutout tayo. Din. Shout out sa tanan supporters sa Remiro. Sa Diwanon o Sa top sa Barangay Manjo. Barangay Manyo. Tanan mga guys, support mo guys. I-click ang notification bell. Then don't forget to like, share, and subscribe. So ato nami guys, di nami magdugay. Oh! Huh?